Hello, good afternoon. Naalam ko ipaambit sa inyo ha about sa three part nga gihimo sa Ginoo kanato, ano mao ang espiritu, kalag ug ang lawas, no. Mabasa kana sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 23 na naingon si Apostol Paul na ang Diyos sa kalinaw magabalaan sa inyong pagkatao sa bugos ninyo nga espiritu, kalag, lawas o pagabantayan unta kini nga mahimong dili mahimong salawayon, no? Inagbalik ni Ginoong Hesukristo nga atong manluluwas, no? O jud ni siya ang bantayan nato. Ang una jud is ang espiritu. Nganuman ang tawo nga adunay Ginoong maayo, buutan, matarong, di ba? Lahi ra gyud na ko ang tawo na ay Ginoo sa kinabuhi. Kay kung ikaw pud espirituhano nya makig-meet ka sa espirituhanon nga tawo, wala mo laing istoryahan kundi ang kamaayo sa Ginoo, no? Ma-feel nimo na kay maka-discern man ka, no? Maka-discern ka. Ako maka-discern ko sa tawo nga dili hinay og espiritu, kanang nagduol nimo na makabalo ko kung kinsa siya, kay na ako'y discernment or makaila ko sa tao, no? Tungod kay nay magsulti sa imuha, no? Na og spiritual siya, mabalaan pud nako kay dawi manulti ang tao nga nay Ginoo. Connected mo duha, wala mo lain sultihan bisan pag maugmaan mo, basta gani pulong sa Ginoo ang sultihan, hastang ninduta gyud, di ka kapuyan, dili jud ka mapulan, no? Kaya ako dili sa panghambog ha, masulti ko kay kanang fasting, di ginahambugay, way padak anay glawas, pero magpasting ko og 3 days, tubig ra mong ginainom, then ampo, naguman gaan kay mong lawas, no? Daghan kay mingon kaya nimo, kaya kay need man ang atong espirituhanon nga butang nga atong pakaunon, mag-ampo kanunay sa Ginoo. Ang Ginoo mohatag mo kusog, dili ka gutomon, no? Imbis gani pagka first day magunaw na ka gutom, labi na pagka duha ka adlaw, apan pag 3 days igsoon kay kanunay kang gaampo, kanunay kang gatuwag og Ginoo, pwede pa mo nimo og 5 days tinuod lang, no? Ana kaayo ang Ginoo, amazing kaayo ang Ginoo, mohatag og kusog kapaskog sa imong kalawasan. Kay tungod kung ang lawas nimo isikal nimo nga bahin na kinahanglan og pagkaon aron busog ka, aron himsog ka, ang espiritual nga bahin na kinahanglan og pulong sa Ginoo. Kay ang pulong sa Ginoo buhi, no? Life kini. So need jud kayo nga sa tulo ka part sa tao, ang spiritual, kalag ug ang soul ug ang lawas, unahon jud nato ang ato ang ibutang ang sa kasing-kasing nato ang spiritual nga bahin. Kung aduna man kay chair nga gold dira, unaha jud na sa imong sulod sa imong kasing-kasing adunay chair dira nga gold, unaha gayud pag palingkod ang espiritu nga bahin. Kay mamahay di kang matarong, kay ang atong Ginoo nga atong gilagaran righteous God man, kay kanang ang soul grabe kay na makahimo og sala Ginoo igsuon, no? Kay kanang ang imuhang 5 sense og emotion na ada tanan, ang mata nga usay makakita dili maayo ang makita, makapahinaway ka, ang imong nahuna nga usay dautan, ang imong kasing-kasing nga mobati kalain, kalagot, kainggit, grabe maka himog sala ang kalag nga bahin. Then ang sunod is ang lawas, kanang unod nun, no? Kining physical nga sumbagon ka, makapati kag sakit, no? Ug kanang lawas nun ug unod nun nga pagbati, dili ka na maayo, no? Daghan kay nakasalang uban ng rape kay tungod hakong sila sa unod nun nga bahin sa physical na nga, ano. So dako kayo kahimuan ang sala, labi na ang kalag, no? So
kita nga tao nabuhi aning kalibutan na unahon jud nato ang espiritual nga bahin, no? Ipalingkod nato sa atong kinabuhi at sa atong kasing-kasing ang espirituhanon nga mga butang, no? Nga kikihimut-an sa Ginoo kanato kay walay lain ta kapaadtuan, either langit lang ug ang impyerno, no? Nag-ingon siya sa Isaiah is ang langit mao ang akong trono, ang yuta mao ang akong tumpanan. So ako kamong ginaawhag nga sa pagkakaron, unahon nato ang espirituhanon nga butang, dili man ta adunahan apan dato ta kay naatay Ginoo, kita ang manununod, no? O maangkon nato ang kaluwasan, ang lunlon kalipay nga tuwa sa kahitasan nga mao man ang tinuod nato nga Pinoy-anan. Happy Sunday everyone and God bless us all.